What's up mga gahi? It's Born to be Cool once again og welcome sa akong channel. It's Saturday night og nag-imbitar akong uyab nga dito ko patulogon. Kaya ang among plano is manimba mi ugma pohon. So mag-andam sa ko sa akong mga suoton og akong gamiton para unya. So, ready na ko mga gahi, no? So, ready na ko. Ready na akong mga ilisan. Bye-bye, Shim. Shimmer. Bye-bye. Bye-bye, Shim. So, madto na ko mga gahi. 20 minutes later. Bah! Hello. Hah? Kulot? Video. Oh, naabot na ko diri. Naglantawig TV MMK menang MMK matulog na big. Let's go. Let's get ready to rumble! Bye. What? Tomorrow. So, what's up mga gahi? Good morning, it's Sunday. Kay mag-ag ka. Ano to ko agsadan? Manilit ka sa gawin. Kay mag-gunting kag sagbot. You feel the way I feel, baby. Yes, I've been waiting for you. 12 seconds later. Palit na mig para pamahaw. So, na itlog, beeflog, og tapoy pan, kapi. So, ito na ning luto niya. Nanilig. So, ano yung mga dogs diri? Huh? Believe the destiny. Until you love with all your heart and soul.
na siya ko perfect circle ken. Yan lang taon nang iya, oh. Bungkag kayo, bungkag pa sa inyong relasyon. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga, tayo na lang Nya ko lami kayo pagkapurma. Iya Bungkag. Ikaw po yung army. Oo. So, manamig luto mga gahi. So, maligo na pod ko. Maligo sa ko. A few moments later. Fresh na kay ko mga gahi. So, mag-ilit ako ha. It was at this moment he knew. He fucked up. So, nakailis ako mga gahi, no? So, mamahaw na yun. So, manamig kaon, nanot brush na pod mi mga gahi, no? So, wala na pod mga gahi, magpagwapag magpagwapo na pod mi mga gahi. So, ready na mi mga gahi, no? Umato na mi simbahan. So, let's go! Two hours later. So, hello mga gahi. Umana ang misa. So, muli na miss ilang balay. Then, madusin yung balay. Let's go. What's up mga gahi? So, naabot namin sa balay. Ngabri na siya. Mag-ilis na sad mi kay maato mi sa amuang balay, sa amuan na pod. Kay basta Sunday, maato gini siya sa amua niya. Diri mo ko natulog, so magkuyog mi padulong dito. Like that. Thank you, boss. Ikaw, balo? Butan kay siya. Thank you! Tara! Smile po dara. Thanks. What's up mga gahi? So, ready na mi no? Nakailis na mi. So, maato na mi sa among balay.